Ikaw kung unahon, mamaliling. Patutoy taan nila. Ano man ang bandin? Nakoy pangutana. Unsa imong gibati atong cake nga gi-prepare nako pag birthday? Akong gibati mo ron. Diyan. Ali diri tanang diri. Akong gibati di man makwan ay Unsa man? di maplastar ang gibati. I-plaster kuno nato. Di man makita. Sige, unsa man kuno. Cute kay ba? Cute sunod. Cute naman to. Nya wa ka nalipay nga kato ang akong gipalit tanawa usis kay Oh, gihubak. ay, nalipay Kung lang nagpalit ako kog kay- cake ato, di mo samot. Nalipay na ako kay nakalikay gid ang mga bata sa tamis. Kung dira, mga ulit to. Hinay man sa imong tingog. Ano tron? Nya. Oh, nalipay Unsa ako. may positive ato? Positive kay wala nakakaon og sugar akong mga anak. Oo, may na. O wa na gasto og dako. Nakasib ka. Nya. Yes, Ang mahal ba yan? ipalit og cake, gi amo na lang gi pa-check up. Mao na ang positive. Nakasib ka sa iyo. Pero naa joy nag-uol sa akong cake. Ngaluoy kuno kay kutan aon. Sulti. Si Pandak, Chuck Jean. Nag-uol ko sa imuhang cake kay kagamay kaayo. Nagtangis ko na siya. Ha? Nagtangis. Nagtangis kuno siya pag message ni Jang Kuy Kuy. Dito siya nakahilak, kuan dayon siya, nagsipon-sipon. Si Mananglita kay naghilak siya sa message ni Jang Kuy Kuy. Kay tagsara man gud na si Jang Kuy Kuy mag-message. Naya to gibati. Nga nag-uol siya sa akong cake siya, Jean. Okay ra jud ka sa imong cake. Ako okay ra lagi ko kay Ang ako may niingon ni Rene nga di ko palitan. Importante maain lawas nakalikay ang mga kuya ba. Siya luoy kayo mong cake nga tanaw niya wara ba jud di mo gibuwag nako di alangan. Birthday good na ko nya mao to akong cake ang ibuwag. Mao to nya. Mao nga dili mag-uol ko gamay ang cake sa una gani pagkagamay namo na di ba may cake. Kung wala may cake. Buong sa pangwarta. Iniya pang. Wa man may kailatog mag-birthday day na cake. Nagtuo mi nga normal lang. Karon naman lang nag-arty-arty nga kinahanglan mag-blow-blow. Muna nga uy ika problema kay naanad na nga way cake. Na-adjust ka na. Na-adjust ang kapigado. Na-adjust ang wa. Na-adjust ang may ara. Kami na nakanindot. Mao na nakanindot kung gikan ka sa pobre di jud ka maproblema kay gikan man sa pobre anad naman. Na mamapili. Ay, nas mamapili sa video nagkaon. Seryoso ka na. Ya, sana nano pa imo kon sa akon. Mga pangutana kay kung masarangan atong tubagon. Kasi may kasulti na ko 41 ako. Oh, daw dili 41. Ang akong pangonsem 38. Ano ba? 38, 37 na. Ada ka sa panahon. Sa una. Dali ra kay paminaw nimo. Dali na nagdang-ulang. Sa una, pag birthday mo, uwi pa siyang tata. Bitaw. Mugrit ra ba gyud to si tata mag birthday. Di ra ba gyud to pauwahi. First nako nga birthday nga wala na sa tata nunoy niya. Nakainomdom di ay ko. Ato pag birthday nako nga wala pa na operahan sa tanunoy nga kanang niadto mig buwak ni Rener nya inig kaugma operahan da ay inig kahapon adto dayon mi kay i-admit na si tata kay para maoperahan na. Sus, grabe to niya. Julio ba yato? Oh, July jud to mao jud tong adlaw 29 nya buntag mi ni adto sa tanaw kog buwak unya. Pagkahapon admit si tata nya katusad pag birthday nako ningon ko ni Rener nga mga tuta nya karon kay nagwan-uwan manggudto nya lain ang panahon ba mao to guys ngano sad nga kada birthday nako mura mangita ko kada birthday nako mag-uwan sukat pa pagkagamay nako mag-uwan jud na Kay Julio man tingkuan. pagganak nimo nako nag-uwan sad Nagtalisik adto. Tinguan jud ang ako kuan birthday. Sa una sa jud kada birthday nako di ba sa una ka ang atong hikay sa una okay ra man jud ang bihon guys nakainom tumuana nakasuway mo bihon niya isagol murhon
Kasuway mi ana nga mao na amo ikuan unya. Managkot dahil mi kada birthday managkot jud mi sa mong kapilya mag pasalamat. Oh. Sus mag-uwan jud na magtalisik. Hangtod karon ang akong birthday mag-uwan, magtalisik. So blessing. Nya ma. Ang imong kamagwangan nga nagpila na edad? Sakto-sakto na latang edad. Pila gani ang edad sa imong kamagwangan? Kuan, sobra na 40. Pila gani? Una di ka 47. kayong dom. 47. Oh, ang edad ni Manang Lita, pila? 47. Kang Manang Bibi. Kuan, 46. Ikaw, Ner, pila ka, Ner? Kamu mo naman Manang Bibi. 43. Lapas na mas nako para kung bibi niya kay 46 naman. Hala! Dili, oy, 44 pa man si Manang Bibi. Kay ako, 41. Nya, 3 years among gap. 45 years. Wa na kay numdum si Mama. Wa mayap. Judith. Judith, kuan na Ang si Judith mo na kini mubayad. Pila edad ni ka sa Judith? man. Kuan na latang iya. Pila man, be? Ito pag June. Pila yung edad? 36. 36? Dili, oy. Pataka lang si Mama. Pila 4 years among gap. Nya, 31 ko. 41. Ano, nakalimot na si Mama. 41. Kuha yung 4. Ay, 30. Iya man gibata si Piling. 38. O si Jan. 30. Karon pang December. Nya, si Jan lang iyan na hinumduman. Isip-isip man kita sila. Sige ba, kita. Sige ba, gachay kuan niya. Matured na 30. Sige, Jan lang iyan na hinumduman. Nangina mga pilang. Nabot sa inyo. Pareha din na sila mag-agi sa dawa sa mama. Masakit. Ay, di oy, ang mga anak usara jud na. Kung unsa nimo kalabang usa parihara na kay. Parihara man na kasakit pag panggawas. Kami na mga agi sa gakuan. Parihara na siya, oo. Pero kay usay mo ingon man nga kani ato ning kuanon kay wa pa ni kakaon sa kuan diha ana mo ni ato palabion mao na siya mao na nga imo nang palabion gamay kinawahi lagi kuno mao na ang kinamanghuran pareha gud sa ila ni Sky ug ni JN huy palamangin ni si Sky kay maupay paggawas ang inyo daghan na imong nakaon so mao na siya nahitabo diya Kompetensya pa. Diba? Babay, masabot malagad ka mo sa una. mo na sa una, mga mi, huy, pagani para kang dyan barbecue. Mo na kami, makasabot ra dyan. Di kinawahi lagi, wag ka barbecue. Pero pagagamay na mo sa demi, ka barbecue. Ano lang like. Nandot ito nga po yun, di mo kaon. Sige lang. Amo lang lat, ingon na, oh, si Jan, una ha. Kaya wa pa ni kakao barbecue. Kami din, nakakaon din may barbecue. Uy, barbecue sa una. Sarap naman yan ang barbecue, Jay. Oh. Ang among ikaon sa una, kuan man to. Kana ganing, kana bang tinaing agi kuan. Gamos, mao na among kaunon sa una, lami na kay na. Gamuso ng Palat sa to dito yung mag-barbecue, uy. oh, sa wala pa baybay. bitaw. Kisa man say mo palit kay may kwarta. Mga kung to nga, pagagmay sa mga biyay, sarap naman din. Ang amo sa una buhaton, ato mig bye-bye meaning daplin sa dagat. Mamukyat mi dito, manghimbis. Kanang pikason ba ang isda ba nga labas pa nga fresh. Kay dried man na. Iniguli na mo ana kay lagi manguha kag mga kanang ganing mga intestine sa isda. So amo na siya limpyuhan niya, butangan og asin og Ginagamuson. asin og murag dayok ba dayok. Mao na si mama. Sila dayo. Ha? Oh, kasabot na sila dayok. Eh. Pero ang dagko, tuwaon din nato ng Dayok. tambok. Kana bang sa ginamos. Ginamos nga tinai lang sa isda. Kunya karo sa una kay mo si mama man ang mubuhat so lami na kay na humot. Ayaw nga Ini man na iya man na prituhon priting lami ana uy hugasan na prituhon lami kayo lami mahurot lagi ang bahaw. butang ay luya. Kay sa pagkaurot sa bahaw mahurot naman daan kay unay bahaw. Si mama. Kay mo may kanon. Ba't kita sa una, uy. Uy, mahurot man. Kay kwan man, takos man. Para way bahaw. Mauna. Muna guys, ang kinabuhi ni Nang Bandin, ang alamat ng Nang Bandin. Tari ko no mignaw guys. Tari mignaw. Tari.
Pare mignaw nir. Oh. No, pare lagi tagnaw ko mo. Liwat yun ang mga malili. Liwat ko mo ko. Anya ang kabuutan na liwat ko wa. Oo. Wala no. What? Wala iki. Kuan man ko, maldita man ko. Musulti man jud ko. Oh, musulti man jud ko. Ikalimot si imo, Cha Bibi. Kaya naman. Si Jinjin Ling, gisingganan na magad ako. Sus, salamat ka tiya, kay kalapit na ako. Oh, nya makasulti ka ingato, di ba dili? Lahi-lahi. Morning lili nga modern. Modern. Ya okay ra ka ari ka diri ni puyo. Okay Nga, naman ako na may nisulti ni mo ma, pwede ra jud ka muuli. Gani amo unta na aki sulti sa imo sara. Oh. Pwede ka pauli ma. Ako Oh. na naman kasi. Di- Sira rin may silingit sa ako. Di kay abi pa lang. Di abi. Makapakaon ako sa Di imo, liging ma, nan at tika kay daligan imo. abi pa lang. Gi kuanan tika gi kanang kinahanglan ani jud ka diri ana-ana. Ingana ba? Pwede ka ang imuhang kuan, imuhang pag unsa na siya. Kinabuhi. Oh. Sanayan Pwede na ra ako. jud ka Ayan, kung buti. sa imong ganahan ato bang bantayan o ari ka diri. Okay ra jud kaayo. Wala ko nagpugong. Dili ka ganahan ana. Dili ka pungan. Di ka ganahan? Ganahan ka pungan tika? Ang butsay. Pupungan ako nimo. Unsa man imong gusto? Pungan o dili? Pungan. Ay, ang butsay. Sa imo lina. Ta. Desisyon. Dili. Lano man imong gusto? Pungan o dili? Pareho na nang maguyab. Unsa man? Dili, maku Pungan ka o makasulti. dili? Pareho kang Pugi riner. ako. Pungan ka o dili? Pugi ako. Oh. Dili palakton. Ano. Hmm. Pero ang ganahan ko nga inang daw may advice ko sa Advicean. nang maayo kag dili. Anak, ang ganahan ako sa So kinahanglan siya advicean. okay. Pagbayan. Sa mag-uyab, kinahanglan advicean sad kung mag-uyab pa kami. Dili pwede nga mulakat Dili lang siya. makita uyab. Binuang minangin. Ginawa mo yun. Ang sama kayo. Magparihin uyap. Ang uyab kag ginikanan lahi. Ni ako, for example, kung mag-uyab, ingana sad. Kung hindi Ay, na lahi mag-uyab na uyab oy. Uyab magpabadlong mapawa. Di ba? Ang advice na nimo. Ay, kaligrig kay mama. Seryoso gid kay ni mama oy. Grabe ka seryoso ni mama oh. Maglilingo ka seryoso. Na kuya ora ko kisigina. Wag linggo ng wika. Sakto day kay August 1 linggo na wika. Ha? Nawalang gadi na oh. Patubangon kita sa kwan. Sa video kag katawaan. Oy. Puyo na kita sinadyo. Kurot na lang ito. Ang seryoso kini mo. Linggo ng wika na. Kay August 1 ron opening. Pang pag-good vibes ra gyud ni ako guys, akong gilingaw sa mamaliling. Lagi. Kay para mawagtang ni iyahang stress. Tanawa nakatawa siya. Klaro ning vlog oy. Ay. Gawas na na akong sipon. Isa ba dyan? Ay, gandan siya lagi. Angel gamay, tiil dako, iyan dito, kon ang itlog, katon, Ta. iyan na ikaw to. Pag humana mo, storya ni Mama Liling, grabe akong katawa. Nanasad mi sa anak niya ni Jang Koy Koy, among gipakatulog kay gibilin diri sa amo. Si Jang Koy Koy tuwa sa bantayan, kuyog akong igagaw. Si Pusoy kay naabot man si Tiboy gikan sa gawas. Hala, nairo. Unya, guys, mo to na-extend. Mga 3 days na siya dito. Akong mama mao'y nagbantay kay si Vershi tuwa man sa trabahoan na ay giadto. Mo na guys, among gilingaw, gisayaw-sayaw hangtod nakatuog. Nagsayaw-sayaw jud siya og giganahan siya yung bata. Nakauyon sa town. May na lang nakatulog jud. Bisag unsa na lang ang iyang gikanta. Ay, natubo. Uy, natubo ba ya? Man, natubo. Ano ba, na dyan ni si Renner magpakatuog, anak ko. Hindi yung bata, ay kamao na dyan kumuha ng bata. Uy. Ta. Ay, natubo. Piyong-piyong. Dili lagi pwede pun anak kalisod na kaayo mahimo na tang lula ani 41 na atong edad. Sakto na jud ning tulo kan amo na lang ni adapon pwede raman ba siguro. Hulman lang good, di ba? Okay ra man na.
Duol ra bitaw makuhit ra. Tanawa guys, natulog na gyud. Amo na ni adto niya sa kwarto. Gusto jud siya Gusto jud siya magpasayaw. Ay, sabi, ato sa i-focus ang naong ner. Sa hayag. Bigbig ani niya ato ning ipakita na wadongo. Mo papa si nag-adto bantayan, biyaan ka lang. Ikaw jud ang gipangita ner. Mao nang ni kuan siya ner. Ang mga senior tan-aw lang. Kasayaw sa iya anak. Dihan kaya kung banang sayaw-sayaw Dili sa ngunan kaupat. Pwede lang lagi pwede manghuam lang lagi ta. Kay murag ikaupat asad na nato nga anak kay murag natiguang naman silang banding. Kugihan ra pa kay nagsayaw-sayaw. Mao na guys, mao ni akong video karon guys. May na kayo Katong akong mga video guys, pakatawa lang jud to ha, pakatawa lang to para kang mamaliling kay na para malingaw siya. Makalipong Ya, salamat kay sa inyo pagtanaw hangtod sunod na sad. Nalipong Hindi pa nas mamaliling kay nakatuog na si Kenzo. Anak manini ni Jang Koy Koy. Sige, salamat sa inyo pagtanaw. Sige, bye-bye. Giduka na, wala tiwas. Oh. Tiwas na. Kaunan. Naik ka humana ma? Kinso? Sa hunong sa net. Tanawa nakatuog jud siya.